Yawa niya din siya hula ho. Ala, hula. Son! Son! So, yawa niya din siya hula ho. Son! Kaya mo ako. Kan ba? Ay, dili na kan. Mel! Mel! Kung kay gabko ana day tamakan gani day naputol yun aron. Naman dry na pa no. Open pa day kanto day. Bantay ha. Bakit kabaitan dito? Ano ba yung sila lulong? Ha? High blood yawa. Ako kay ipabantay si mama, high blood lagi ko. Tindak daw eh. Nauli na. Nauli ta sirado ito. Palo. Man kisa may kisa ka ba nilonglong asa dapit si longlong. Ay ganaw, hawaw. Ah, wait tao. Tambot, ako kabalo. Yan, sapatos! Buti bangot, pwede man na! Sibuyit ay. Galing ng bula. Dahog no. Basta mong gano'n. Live machine! Ay, Uy, nasa sapatos lang. Gabi ko sa sapatos ng tao. Ikaw. Okay, kibo ka ng dagko na oh. Nalam! Nalam! Ta! Grabe kasi gano'n yung sinakaw. Wala oh.
Android. Na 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 na. Gab, dali, Gab. Ato, papa ni mo dali. Tabok-tabok pa direk.
Lilibet. Oo, si Bata si. Mahal manining. Sulit-sulit. Ayaw, bigat. Ano tayo? Ay, tamaki ha. Grabe ni Mike School, babay kita pa. 20 dahil pa. Bungol sa Dennis Papa, no? Bungol dyan. Like, comment. Dala li. Sibuyat ba? Dish shot. Ba't ay tamaki ang kanan diha ha? Ay, mabalik. Oo, ang ilog. Na, magpungal-pungal dahil sila ron. Oy. Ikaw, ahamang ka? Ala, das maganjog na ron dai. Puto. Anak jutang. Foto. Kenapa na ganun? Asa naman ilang kuan ring? Dito na? Pikas? Pikas na lang ring. Basin. Pikas na ilang rin. Ako, gisumbag ang bula.
Gung. Papa, baka pulihon na gina ba? Gusto pas buyit mo duwa eh. Ano sila entrance? Ambot nila. Kasi punan mo to. Papa marinig. Like kano te oh. Kaya ang rapper. Hip hop. Siya, nagtipasoy. Pogi na ba, Mr. Pogi number 1. Ay, bu? Pogi number 1. Ano? Nawa na. Ay, diatot. Ganda sila. Ito, Papa. Sus, kalagot, uy. Adol po dah. Kaya, dinis mo to. Dugay na kali. Ay, sobrahan. Ay, pangalata ng taas. Ay, lugo ka, Jud. Abot ka. Kalagot bantay, lagilong. Kalde na mo lang. Na, ilugan. Na, ambot ni mo lang. Ah! Ay, Shot. shot pa di ay. Ay, sayang nga, oy. Kuha na yung buyid. Na, pukor.
Haman imo papa. Asa? Saan pangangkon ay? Papa na yung imo. Day ko anong bata day. Kagawasan. Kagawasan sila. Ganina na si Katong. Uta ko sa papa. Ina na kay nagtuwa matdas magana. Balik din mo day. Longlong oy. Pila na inyo long? 4. Sige lang pikas na yan.